Naigala taliwala sa panawagan sa local government unit ubos sa administrasyon ni Mayor Alan Rosigleo nga dili na kini patambakan og basura kining karaan nga dam site diri sa sitio Iring-Iring, Barangay Wilson. Sadto say makita gyapon nato mga kaigsunan nga adunay mga bag-ong basura nga niya karon gipantambak sa tuwang mga residente gikan sa lungsod sa San Jose. Og gani sa panagtigom nga gihimo tali na ni Mayor Alan og sa mga opisyalis sa local government unit. Aduna na yung mga gipangkuha ng mga heavy equipments para pagkandos na ini paingon dito. Makita nato ang mga kinandusan mga kaigsunan. Taod-taod na limpyo na dire apan na sa ato nang gikaingon niagya po ng mga basura mga igalag itambak dire. Panawagan karon sa local government unit sa lungsod San Jose ni Mayor Alan Rosigleo nga padayon mga igala ang pagsegregate sa basura og dito kinaihatag sa mga MRF facilities sa matag barangay nga giinstalar sa lungsod. Gumikan kay dinhi makontrol ang basura ug masegregate kini ug adto kini malabay sa official nga dam site na usab karon sa Puro 4 Barangay Luna na kun din bago pa lang gibuksan ining nakalabay nga tuig. Pipila sa mga basura makita nato mga igala, mayoriya nini plastic, mga botilya ug uban pang mga basura nga makahatag gayud siya og dili malata. Makaigsunan kung may numduman nato usa sa mga may reklamo na sa local government unit, mao ang buhatan sa DPWH gumikan kay kini nga basura misaka na dinhi sa National Highway ug dili na kini maayo alang sa tuwa mga motorista ug delikado na kini sa maayong panglawas. Hinungdan nga gihingusgan karon ni Mayor Alan Rosigleo uban sa iyang panawagan nga untana undangon na ang pagtambak sa basura dinhi og maglain kita sa basura sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay pinaagi sa garbage segregation og ato kining ihatod ngadto sa ato ang mga material recovery facilities sa matag barangay nga gi-installer sa lungsod. Usa kini sa mga programa sa Solid Waste Management Program ni Mayor Alan Rosigleo nga iyang gitutukan karon. Gani pamahayag niya nga karon tuiga iyang gahinan og dako-dako nga pondo. Yan ang programa. Gikan diri sa sitio Iring-Iring, Barangay Wilson, alang sa Newsline Patrol. Jimmy.